Karon higayon na guys, naghinlo ko og paon. Ha? Kay wa man di akong anak nga si Alex. Ni-assist mo siyang papa sa pamanday. Mao ni nang nagkuang kog paon guys. Ga himo kog paon kay bulahan niyang tagtaod makapamaon nami. Lisod man po og dili nako as i-assist si Alex kay na mabuntagan jud ni. Di ni kapanagat og siray saligan ngano man. Hindi kong panagata guys, di jud ni angay bija-bijaan. Kinahanglan nga og mulakaw galing ning tag-iya aning panagata na adyo ipuli. Arang silusana ning panagat nga palangri guys kay di jud mahimog, di jud siya hikapon matag adlaw. Kinahanglan nga imo jud ni siyang ugay-ugayon kay sa pamailaw ani di jud ni maaren sa ang mga taga. Mao na nga gaparas kog paon guys. Ako ning asinon pagka taod-taod ako na ni siyang hiwaon. Dali ra man pag hiwa ani guys kay gunting-guntingon ra man na ha. Di naman ko mogamit og kutsilyo. Kay og magamit og kutsilyong habol na nga lata po ni atong paon madyo pay gunting kay para guntir panapton. Ganina guys, daghan po yang kuha ganina mga 2 kilo tinay pudto kapin. Diya uban wa niya ibaligya kay gidasa kuan. Gida niya dito sa ibabaw yang gidadaan yang lula og isda. Nanda man sila yang lula. Kung gadag isda dito sa bukid guys. Majo gani karong paon guys kay barato ra. Tag 150 ray tagatos ray kilo. Pag inyo isang gatos ay kilo, tawag dahil may order dahil Miss Riverside. Kay ito man dito ang daghang manguhaay o naniw. Among paon ron guys, 1 kilog tunga. Ang tunga amo ning isudan, ang 1 kilo amo pod nga paon. Di man po ni maunsa guys, pagkaugma murag mo minus na po paon kay okay man ni babahaw kay asin man. So di ni malata. Maning naniw guys, kay matay bulinaw ron. Okay ra ni siya kuan pamaon. Lami jud taglabas bulinaw, may bulinaw ron. Nukos, apoy nukos ron. Mangsira og naniw. Guys, trust tanto ta guys nga gahiwa tagpaon. Na ako'y magjuk-juk time ta guys. Na ako'y nahinumduman nga kanang istorya ba. Wa ko maingon nga manamay ning taga bukid ha. Kay labing tinuod taga bukid ba pug ko. Pero nahinumdum lang ko sa istorya sa ako ang kaila ba. Nga diha ko noy managkumpare nga gatuon-tuon pa aning panagat. Nga karon
Ingon nga nang humang-huam ko na sila sakayan kay ato lagi mamaso itong laod manuntun. Diya kay wa man lagi sila paon. Ingon ang parig asam tagpaon ani pre. Labay may lagsapa guys. Ikuha nila ang nakakita sila og kanang American Prague. Nakita ko na sila American Prague, mao ko na ilang gidala, duha ko no kaali American Prague, gida ko no nila slaod, mao gihimo nilang paon. Tuod guys. Pila ra may sugilanon na adto ra sila slaod. Ya pre asa man tong imuhang paon pre kay sakto-sakto na dyan yung gilad mo na pre. Sugod na tagpamaso kay init-init na ra ba. Motong gitagaan ni kumpare og usa ka buok American Prague. Karon gadupa-dupa ko taon si pare kay kanang mamaso bito ta kay atong dupa-dupahon. Sige dupa-dupa si pare nga gihug na niya tong iyahang paon nga American Prague. Nakurat si pare kay labihan jung law mawa man mo tugkad ag iyahang paso. Unya libog siyang uba. Taod-taod na pre wa man gyapon tugkad na tong paso. Yati ra pre sa lagay na lam din ni kaadyo. Ya mao to. Wat-wat tawag sige nahurot na lang kunog ariya gilang pulunan. Mao to nang himudlay. Aptag pila ka minuto. Diya may nitingog deskatig ba? Tingog kuno. Diya mo kuno. Tingog kuno ang American Prague. Sus pagtan-aw nila kay bantog de kay wa mutog ka dag ilahang paso. Ag American Prague kay diha ra man day kuno skatig. Ga oy. Gabatok-batok ra day American Prague des kuan ilahang politics askatig. Motong gibunalan pabitaw ag American Prague da namatay lagi kay gibunalan bugsay. Unja da pa may usa. Ako na pod pre. Ako na po mamasa tuntun ko. Motong ni Aria pag Aria kay niyo mag-usang pare nga pre matay nabaw galing ni ron ngano de pre matay kabatuan man kay naa tugkad man da jud akong paso ya pag kuan pa itan-aw nila matay hunasan jud ni pre kay ga itum-ituman. Ya gadudusog usang pare kay ngano man kuno hunasana nga naay puwa, naay ito, naay yelo, naay puti. Gaduda ba siya pag tan-aw pa nila kay iho man. Bisanga day sila sa buko-bukos iho. Mao tong ni sagyad. Mao tong nalisang ang duha ka kumpare. Diya kay gatubang ulit kay kaning mamasol kay magatubang man di isigkuha ko og bugsay. Pag sigig bugsay nila kay gatubang man basta kano kay ag ila ko nung sakayan guys kay gatuyok-tuyok man kuno gatuyok-tuyok kuno tanto nila bugsay-bugsay di nahinundo man sila nga gatubang man ag dali-dali dayon sila talikod karon kay pagtalikod kay isigbira man pud sila og kanang singan anang isigbira na po dagilang sakayan. Basta kay namuot manggajud taon sila kadugayan. Nga
Unsa ning buhata pre nga ang kanang sakayan wa naman ni mudagan, gakalila man ni tuyok-tuyok. Mao to guys, nakakitag opos din hinatapos agato ang video karong adlaw. Salamat guys kay giagwantahan jud og tan-aw ga akong mga videos ug ako nagpasalamat sa inyo nga kung wa kamo wa gid ako niini karong panahona. So subscribe sa pa maka-subscribe o share and comment. O ako mayon guys. Bye-bye!